Dinhi sa atong simbahan, labi nag Sunday, naagid tay asherit. Naa sa diha ang atong lay minister sa gawas pultahan during daily masses nya mutudlo na asa mo palingkoron. Dili ba mo supak-supak o asa mo palingkoron? Di mo masinupakon? Murag dili mo masinupakon kay naamagid mo ng lingkod sa designated place nga lingkuran. Congratulations, pwede na mo mga matay. Anong mura mamug na suko? Si San Carlos Borromeo usa ni kadato kayo nga pamilya hangtod karon mga Borromeo dato man gina dito sa Spain, dato gina kay sila niya. Pag abot na niya sa panuigon nga teenager, gi-groom gini siya nga mahimo gyung dako nga tawo sa katilingban, gipa-educate gyud maayo, pero ning shift siya og focus dito siya nihatag siyang kaugalingon sa pag-alagad sa simbahan isip pare nga nahimo pag yung obispo, nahimong kardinal, batanon pakaistanan. Pero gipakita niya nga wa siya nagpili, wa siya magtanaw nga siya dungganan nga pamilya, dungganan nga tao. Gibuhat niya kutob sa iyang mahimo ang pag-alagad sa simbahan, labi na gyud sa reformisyon sa kinabuhi sa mga pari. Kay niadtong panahona ang mga pari kuana kayo materialistic, luxurious. Ambot ka karon di na tingali mi no, dili na mi materialistic no, di na sad mi luxurious. Ug mao gani gyapon nanginahanglan taog another or daghang mga San Carlos Borromeo. Kana bang ang hunahuna mao ang pagbuhat unsay gustos Ginoo, unsay gusto sa simbahan. Di ko na bilingi ay mong tupad ing na unsay imong gustong buhaton, ang pagpalit og slot o pagtigom sa kwarta. Ikaw na ba pangutan mauna kasagaran nato tigom gyud, tigom mao man ginay paradigm karos kalibutan. Tigom unsa may paradigm sa Ginoo, hatag, give everything you have. Mao ni ang usa sa dako kayong problema karon sa simbahan. Kay kaming mga leaders sa simbahan natakdan mis kalibutan, instead nga kami mo evangelized sa kalibutan nga ayaw anang pagka-attach sa kwarta, kami na hinoy na evangelized sa kalibutan nga magsigig tigom og kwarta, kay ang kwarta himuo namong security for our future. Muna salamat kay ninyo nga nitabang sa kumpleto sa atong budget. Hapit naman makumpleto ang budget nato sa Holy Pads para sa retreat namong mga pari karong sugod karong no sa to 7 Martes, Merkules ug Huwebes 7 to 9 mag-retreat ang mga almost 3,000 ka mga pari nga nagrepresent sa lain-laing lugar sa Pilipinas anha sa IC3 kay mamalandong unsaon pagkabalaan. Ang tema ni ining maong retreat, priesthood, a call to holiness. Nya unsa man ang holiness? Ang paggamit sa tanang butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan, dili kaayuhas kaugalingon. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig hatag sa inyong mga bahandi ngadto sa inyong isig katao ta sa kamot. Mga impiernohonon mo na ako sige kog hatag og opportunity dinhi, pamalit mo og slots, nya unsaon man ni nato mga slots ato ning gamiton para simbahan. Example, ang atong Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation, tag 100 ra gid ni pesos per slot,
para ni sa atong retreats mga pare karong Martes pohon. So namaligya ta og 100,000 ka slots. Unya ang atong halin as of yesterday niabot nag 94,936. 5,064 slots na lang ang nahilabilin. Pakpakan na to. So, ang namalit ani, wa na, nakasunod na sa Ginoo. Pero kanang wa mo palit, or ni hunong dayog palit, kaya nakapalit lang ka usa rasad ka slot, niya hunong dayon, buangon ka. Wa day kay 100 ya karon, naawa. Hoy, na kay 100 wa. Oy. Bisag check up po na ron yung mga bulsa. Sobra katunga na ay 100 pesos. Pero unsa may imong gitagan-an ana? Ako ra ba ning ipaniud to pader? Ako ning ipliti pader? Ana. Mao ginayatok sa garan ako. Ang gusto simbahan, hatag. Nya kinsa may mo secure nato? Kinsa may muhatag nato sa bahandi? Matod pa diri sa atong unang pagbasa. Unsa man to'y gibutang sa unang pagbasa, niingon diri si San Pablo, gisalikway bagod sa Ginoo ang mga Hudiyo kay tungod ni supak sila, tungod kay wa na sila muilas Ginoo. Insya wa. Ang Ginoo gasigig yung atiman bisan pa sa nisalikway niya. Samot na gyud matod pa niya. Samot na gyud kamong mga pagano nga gitawag og mga non-believers. Karon kay ning alagad na mamos Ginoo, nituo na mamos among gisangyaw, atimanon sad mos Ginoo. Pasabot kitang tanan ang moatiman nato ang Ginoo. Dili kitay mag-atiman sa atong kaugalingon. Ayaw pagsigig hunahuna anang imong future. Future lies in the hands of God. Kamong mga ginikanan, kamoy mohatag og future sa inyong anak kay magtigom gimog kwarta. Makras lang mo kausas eroplano karong hapon, iglarga nimo, mabangga lang na imong gisakyan ron iniguli nimo, patay na kay. Di ba? Fragile kay ta. Fragile, murotag itlog sa manok na kung imong patakaag hikap, buak lang dayon. Wa kitay kusog na isagang. Sama na ron nagubat na Israel ngadto sa Hamas, Russia ngadto sa Ukraine. Bisag unsa pa sila kadato, naggubat na gani, kagwas yung kada sa imong wag tangi kada sa imong gipuy-an. Bisag unsaon pa nimo pa-eskwela imong anak, mugubat na gani, hunong ginag-eskwela, di ba? Kuan kay tay. Lingian na imong tupad. Ingna dali ra jud kang mamatay. Ingna ba? Bisag unsaon pa na nimo paningkamot, dali ra kay tang mamatay. Natanawa si San Carlos Borromeo, ka-bright, kabuutan, katsinsiro sa simbahan, 47 years old, patay na. Nganong nitugot man ang Ginoo niya ako, og makaabot ko karong 24, musaysinta naman ko. Pero layo, wara kos kumingking ni San Carlos Borromeo. Maningkamot lang sad ko. Nganong nitugot man Ginoo nga mamatay siya? Kay, wa may problema kanus ata mamatay. Ang problema, unsay gibilin nato dinhis kalibutan. Nagtuman bata sa kabubutos Ginoo o wa? Kay mamatay ganita nga nagsigig tuman sa atong kabubuton, wa tay kapuslanan. Muraratag matod pa sa Salmo, muratag mga uhot nga paliron sa hangin o isugba sa kalayo. Uhot ba kanang mga anagong dagami? Wa man ay kapuslanan. Pero kung naatay gibuhat ka maayo, nagsigitag tuman sa sugo sa Ginoo, example, sige kag palit slot, sige kag donate anang imong kwarta nganhas imong silingan nga pobre kaayo,
kanang imong silingan nga way atop ang balay hapit porting tuas balay imong ayuhon kay nindot man kag balay imong ayuhon nya kay wa na man kay kapalit og atop kanang imong grahian na may sin nga imong giatop kuao na nimo ang atop imo nang iatop dito sa balay sa imong silingan total ang kanang imong sakyanan na naman ay atop di ba pasti lang dakuan ang grasya. Siging paayo anang balay, siging panindot sa balay, pero ang palibot sa iyang balay, iyang mga silingan, naggusbat lang agi, singhagan pagyod, nganlan pagyog mga kawatan, nganlan pagyog mga tapulan, nganlan pagyog mga buangon, wain taon ka eskwela, nga ikaw diha, porting nindutas imong balay, sig panindot, nya igabot diri simbahan ang isulti gyapos Ginoo Ginoo tagai intaw kalampusan ang akong negosyo Ginoo himua intawon kong healthy Ginoo mulampos untag eskwela akong mga anak wa gani kaampo nga ang kanang iyang silingan maka-eskwela sad unta bisan nalag abot nalag grade 10 wa gani kat kuot sa iyang bulsa para pa-eskwelahon kuning mga bata nga wa gyud ka eskwela sige lang yapong pangayo oy muratag uhot nga paliron sa hangin unsa man ay meaning ana matud pa ni Kristo nagpili mo sa pinasidunggang dapit ang kalibutan mura ni siya usa ka kumbira ang langit sad mura sa kunog usa ka kumbira dili ta magpili asa talingkod unsa may atong huwaton maghuwata sa host kinsa may host ang Ginoo unsa may gustos Ginoo ang mosunod kanako kinahanglang mahigugma sa labing ubos ang mosunod kanako kinahanglang mobiya sa tanan so salamat sa nibiya sa tanan nya nipalit og atong mga slots sa ako sang umaabot nga birthday ako naman ang gi-explain ninyo dinhi naa sa tay special slot nga CTU Christ Transforming Union 40,000 ka slots atong gibaligya tag 100 moabot ning mga 4 million unsaon man ni nako paggamit kadako ba ning budgeta mo ta akong giingon manghatag ta og mga 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga kabus kaing pamilya dinhi sa atong parokya og i-divide ni ang 3,600 og 60 nga mao ang akong edad mahimo ning 60 katag 60 highlighting lang sa 60 unya naningkamot sa ko pagtigom ron og aning mga slot hopefully makapaayo ko og mga 60 ka mga balay nga gubaon kaayo sa atong parokyano nga pobre sad kaayo dinhi sa atong parokya mga 60 lang kanang labing gubaon gyud nga balay nga 60 ka buok mao na akong gamitan ang kanang kaon-kaon diha inig birthday di na ko ana bahala na ang atong pastoral ang atong finance councils na mo design ana og naa og wa gani di ra sa tamukaon oy luto lang ta des kusina ang importante do na koy ma-sharean sa akong ika-60 nga edad kay basig anhira ko kutob sa 60 wa nay 61 di ba nya ka mo gusto mo mutabang nako ani pamalit mong slot tag 100 ra naa say 60 slot challenge 6,000 sad ni siya pili lang mo diha og arang-arang inyong income appeal most challenge 6,000 og di kayo maayo ang income 1 slot lang 3 slots na ini text nako nga nakapatandog sad nako no usa ka taxi driver ning pada siyag 500 pesos iyag yung gihaguan og tigom ang 500 sa kagamay sa iyang kita sa kadaghan sa iyang giatiman mga anak pa nagtigom siya kay matod pa niya sige siyag paminaw sa akong mga humili ug nakatabang kay niya nga nakaguide niya sa pagtrabaho isip taxi driver ug sa iya sang pagpakigrelasyon sa uban nya isip pasalamat ingon siya palit yo kog slot pader
pobre ra in taon kay ko. Pinobre ra na nako sa matas Ginoo kining tawhana mo ay usas mga dagko kayong nahatag kaysa kanang naay mga milyon-milyon diha, milyon-milyon unya ang ihatag once latra. No, o bisa pa kining muhatag nag 100,000 nya naa kay millions agam may ra kay nastanan kadto siya almost zero ang iyang excess kada adlaw. Siguro ko naputo sa tus utang way siguro gi 5-6 ato pero ningkamot gi siya share para sa simbahan. Nindot no? Para mamugwa manindot